Kung atong summarizon ang pulong ni Kristo, murag niingon siya, gusto ko relax ka. Niya kamoron, relax ba mo sa inyong kinabuhi? Sa inyong pagtap-tap, relax mo? Dili. Amo na. Dili ta relax tungod kay ano man, daghan kay tag kabalakang, daghan kay tag mga kaguol, daghan tag mga kahadlok. Nya tungod ana, di na ta relax. Nya ngano mang nisod maning kabalakang, kani mga kahadlok, tungod kay nagsige na tag pangangkon nga kita maoy nagbuhi nato. Ako'y nagbuhi nako. Ang mga ginikanan sad sige sag pangangkon, ako'y nagbuhi sa akong mga anak. Ako'y maghatag nilag maayong kaugmaon. Amo na. Sa sige natong ingon ana, porti na natong daghanag kabalakang. Ako sad mo ingon sa ko, ako'y nagbuhi aning parokyaha, daghan pa kay kog project. Ana. Niya magsige day kog tan-aw sa panudlanan, pagkagamay sa donasyon. Ana. Ana, balaka na yun. Kamo, wa mo anang hunahunaa na kamoy nagbuhi ninyo. Uy, tubag. Si San Pablo sa unang pagbasa, matod pa niya, ang ako ra gyung gipagarbo ug naa ako diha nakakuhag kalig-on sa akong kahuyang. Unsa may kahuyang niya nga wa gyud siya mahimo kun wa si Kristo. Kana mo'y gisigihan niyag angkon nya sa iya kunong pag-angkon ana nga murag kuan kay siya ba in touch kay siya sa iyang weaknesses, porti kuno niya kalig-on, lig-on kuno kay siya, hain kay kuno ang iyang kahuyang, tuwa siya didto lig-on. Kana bitang taong moangkon nga huyang siya, mao gina siya tao nga relax. Suway ninyo, ang kuna nga wa gyud mo'y mahimo kun way Ginoo. Sige, tinuod na dili. Ingna kuno na imong tupad, wa tay mahimo kun way Ginoo. Sige, ingna. Nawag mo sanong ba? Unya kun masunog imong balay, mabalaka ka dili? Ha? Yes. Wa man masunog ang Ginoo, nganong mabalaka man ka? Wa lagi tay mahimo kun way Ginoo. Unyag makubid ng imong ginikanan, mabalaka ka? Of course. Wa man makubid ang Ginoo, mabalaka man ka. Niyag ngabit ng imong bana, mabalaka ka? Wa man mangabit ang Ginoo, faithful man siya nimo. Ana, niya ugwa nay mudunit dinis atong simbahan, mabalaka ko. Mabalaka. Napa may Ginoo, ano mabalaka man ko? Di ba? Niya ugwa nay manimba, mabalaka ko. Mabalaka. Di ko mabalaka kay na may Ginoo. Anong dag mga matay mong tanan? Magkita ra man sa ta dito sa Ginoo. Kana bang ingon ana ba? Nganong purti maginatong balakaha ana. Amaw naghisgutan ni Kristo ang ubang mga binuhat nga ubos ra kaayo nato. Unsa man? Mga bulak, mga balili, mga langgam. Nagatingog-tingog ay wa gyud kabalaka. Mga langgam. Kana mga sagbot na to diya, kana mga balili, kana mga buwak diyang ipabutang, wa gyud kabalaka. Ug malaran, siya sunod adlaw, muwak. Malaos, larag, sunod adlaw, buwak. Mga balili, igting init, mga matay, sa inigting uwan, tubo. Ana, ug wa na sa uwan, patay. Ana, Ginoo rin kayo magbuot ba? Anindot ana, ano? Hapon bitag, subay-subay mi diha sa atong mga kolekta, sa atong mga bayronon, sus, dagkuag yung negative. Ang ato ro mga bayronon na kini mga yuta, aperti yung dakuag negative. Meeting mi gabi is pastoral. Nya naapag yung ko'y nahinumduman na may kay nakip sa atong treasurer na ay duha ka dollar checks
gikan dito sa Canada o ang usa sa Amerika nga dili nato madawat dire kay wrong spelling ako ngan. Di gyud madawat niya ang usa sad ang ngan San Vicente Ferrer Parish, nawa man tay account San Vicente Ferrer Parish, di gyud ma-deposit kani bitang kabalaka. Makaingon gid ta nga wa gyud kapuslanan. Pagka-ordain ako pagkapari, nakaingon jud ko kana magtan-aw ko ba niya. I was 40 years old when I was ordained way back June 22, 2004. 40 years old ko ato. Inkusus ang nangamatay ra ba karong 50. Kaabot baka ko ani og 15 years? Akong nahuna ba? Kaabot baka kog 15 years akong pagkapari no nga ana ganing ang nangamatay karong kasagaran ana mas mga 50 na ana. Wa ko magtuo nga padung na day ko mag 17 years. Niya nga akong 16th anniversary o 17th anniversary kung makaabot ko anhi dinhi pagid sa parokya sa San Vicente Ferrer Parish. Yahaya. Mo malipay nga mag-anniversary ko dinhi. Di mo malipay mag-anniversary ko. To meeting mi gabi sa pastoral. Nako di lang ko mag-celebrate kanang mingaw lang akong selebrasyon kay nya lang ta mag-celebrate inig pista dinhi or sa anniversary sa atong erection aning or dedication aning simbahan. Siya may sana pader doon nagiusan ingon mas importante ba yan ang imong ordination pader kaysa imong birthday. Naku na ayaw gid in town. Matod pang Kristo mas importante ang lawas kaysa pagkaon, mas importante ang kinabuhi kaysa ibiste. Mas importante to akong birthday kay gwap ako nag-birthday wa sa ko mag ordination. Mao na among batch 11 mi kabuok nagkasinabot mi nga ini ka 22 karong Martes mag-overnight meet together. Kami ra wa may mga partner. Secret. Mga adto mi og sa kalugar kaming 11 mag-overnight lang god ana tabi-tabi mag hisgot-hisgot banding-banding sa among kagahapon 17 years ago. Ana nya dinhi sa ato nagkasabot lang sa gabi nga nalang sa simple nga celebration karong 21 karong Lunes sa gabi magmisa dinhi kalasais ako'y magmisa mo na akong anniversary mass kun buhi pa ko ika-Lunes niya ighuman ana nalang tingali get together gamay nalang tadi sa atbang to daghang itag tent diha nalang tadi aron mo tag mga kuan diha foreigners mountaineers ana pero akong kwenta-kwenta gipasubay na ko sa atong treasurer Sternara hindi gamay-gagmay lang ba pagkaon lang niya ang manimbalay atong i-cater moabot man sa diag mga 150,000 ang magasto. Nakaingon sa ko nga dako-dako mday niya negative na tadaan sa atong mga gastuhanan. Ako unsa kay akong buhaton ingon dayang Ginoo ganihang buntag i-announce lang na og kinsay mo donate og naa og wa gani ay lang sa tingalig idayon nako sige amo na karon announce ko ninyo kinsay mo donate para sa anniversary padala mo diha love offering lang bisag pila god bisag minimum lag 5,000 okay naman kay tingali na ay lang dako ra sa kay na 5 pesos lang minimum ana gamay ra sa tingali kay 5 pesos pun ilan sa tingali mga duha ka zero ba zero lang ko ipuno god ana bitaw kinsa ninyo ganahan mo tampo sa among kalipay together with our kuanya di man ta ka accommodate ros tanan ang ato lang usa mga mandated organizations mo'y atong akong i-appeal sa akong celebration during that day ay alam mo pag mahay-mahay kay atong mandated organizations kanira man sa mga naw nga wala salamat sa Ginoo nga makaabot ko ani. Salamat sa Ginoo sa mga tao nga nagdasig nako labi na mong sige og tabang pamalit aning atong mga slots ana kining tanan nga mga selebrasyon mga
problema sa kalibutan, daan na ning gitan-aw sa Ginoo, matod pa niya, nahibaw nako kaayo. Wapagani na mo abot, nahibaw na kong daan. Muna diri mo salig nako, kay ako may mas nahibaw. Diri mo dangup nako, ayaw des inyong kaugalingon. Manang uban, magpalaygit ng daan, kay nabalaka og mudaghan ang anak. Nganong inana man ka? Og mudaghan ang anak, idangup sa Ginoo. Importanteng suod kas Ginoo, ayaw pagpalaygit, ayaw pagsigig inom ana mga pills aron lang gyud kunuhay way anak nga daghan, magsigamit anang kondom. Nya di asanoy dili angayan untang mga anak kay mga uyab-uyab pa lang ang sige sang kamabdos nga buangon. Kita ba'y gabuot ba? Ayaw ana. Ang Ginoo na sayod, ang importante sundo nato ang tanan niyang gisulti nato, ang paghigugmaay, ang pagtinabangay, ang pagpasayloay sa atong mga sala. Mao na importante kaayo kaysa atong pagkaon, kaysa atong mga selebrasyon. Ug mag-celebrate kag imong anniversary or birthday, unya naa kay gidumtan, purti ninyong kaon dito, pero ang imong silingan, imong gidaog-daog ug maayo, wa nay kapuslanan. Muna karong Lunes, ug naa may kaon-kaon, siguroon gid na natong wa koy gidumtan. Siguroon gid na nako nga wa koy gidaog-daog. Siguroon gid na nako nga kutob sa muduol ato yung hatagan og pagtagad og hinabang kaysa magsitag kaon dako na ba kanya kong tiyan niya punan pag yung kaon niya daw pag yung kayo perting dimalasan nato ana. So salamat sa ato mga benefactors, salamat ninyo na malit og maayos ato dinhi mga slots, dagko gyud mo grasya nas Ginoo. Pero hinumdumi kanunay pangitaa gyud ang iyang gingharian. Matod pa sa atong tubag sa Salmo responsoryo, sa atong tubag, tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Dili ang imong kaayo mo imong sigyag tagamtam, ang kaayo gyud sa Ginoo. Wa ginay lubad-lubad, wa ginay kupas-kupas. Gimanindog na ta.